Sa atong unang pagbasa, ang mga tao nagreklamo tungod kay wa na sila'y pagkaon, unya disyerto ang ilang nahimutangan. Wa di sila kapananom, mao tong niingon sila nga basig mga matay na sila didto sa gutom. Nya mao gini kinaiyas mga tao, basta di na gani pabor niya, reklamo dayon. Ana, no? Lingyay mong tupad. Ing nakarong semanaha, kapila na ka ni reklamo. Nga kuno. Ha, reklamador kay ba? Unya ganig pabor, hilom-hilom lang. Di gyud ka pasalamat sa Ginoo, para nang nakamata pa ka karong buntag. Nga inig-uli nimo naa pa kay pagkaon. Maglisod tag pasalamat, ang nasa atong hunahuna, kuwang, kuwang. Ana. Pero kuan na gani, negative na gani, reklamo dayon. Muna, ang Ginoo bisan pa man og ingon ana tag batasan, tungod kay siya manggihatagon man, nihimo siya og milagro. Gipauwanan silag mga pagkaon og mga karne. Ingon ana ang Ginoo kamaayo. Pero sa atong normal day nga kinabuhi, ang Ginoo dili mosugot nga kita ray magsigi og dawat sa iyang ihatag. Ang gustos Ginoo, kamao sad tang manghatag. Ngilingay mong tupad na sige kag panghatag ana. Sige pangayo, dili manghatag. Oo na siya. Mo na kita dinhi mangayo man ta. Ako sige kog pangayo, no, palit mog slot, palit mog slot. Pero kanang atong slot sa duwa sa na nako gisod sa akong bulsa oy. Ako sa nang gipanghatag. Kinsa may gahuwat aning atong slots karon? Ang atong mga gipang-utangan ug ang atong gisaaran nga tukuran og balay. Na mao na sa atong ebanghelyo, ang gusto sa Ginoo nga mahimo tang mabungahon, dili ta mahisama adtong tulo ka klase sa yuta. Unsa man tong tulo ka klase sa yuta? Agianan, wa gyud mo bunga ang binhi. Kadtong batuon, awa sad kabunga. Kadtong sampinitan, awa gyapon kabunga. Ang gustos Ginoo, mahimo tang maayong yuta aron ang binhi nga itanom nato mahimong mubunga og katluan, kanuman og gatusan. Aron makapanghatag ta, kay di man ta kapanghatag og wa tay bunga, di ba? We cannot give what we do not have. So kung ang bayabas nga imong maagian pulos ra gyud dahon, malipay ka dili? Tubag. Pero daghan kayong bunga, malipay ka ng bayabasa o dili? Lipay. Nya kon kanang imong kahoy nga naa sa imong tugkaran, bayabas ba, buongon ba, kaymito ba o lubi, nya di gyud mamunga, unsa imong buhaton? Kasagaran gyud putlon, tamnag lain, ilisi ka ng tanomay o magita kapahimos ana, gadako man punuan ana. Putlon. So kanang tao sad nga dili manggihatagon, unsa man say buhatos Ginoo ana? Unsay buhatos Ginoo? Putlon og dauban. Sa ato pa, kanang wa gyud palit-palit og slot, kay niingon man Ginoo diri, kung may dalunggan kamo, paminaw o sa to niingon din siya ding naman tong giingos Ginoo diri. Busa pamati kamo kung kamo dunay dalunggan. Ilain na sang lingi sa imong tupad, ingna napakay dunggan, napakay dunggan. Kuya kay na kay dunggan, wa man maingos Kristo wa tay dunggan, pero ang iyang gipasabot ba, mogamit unta tas atong dunggan pagpamati unsay sugo sa Ginoo. So ang sugo ros Ginoo, manghatag ta og atong bunga. Muna nga i-update ta mo sa atong slot, bunga ni sa atong mga igsuon nga nanghatag. So ang atong God's reward and complete elation nga slot, katong grace para ibayad nato sa atong 70 million nga utang, niabot ng atong halin og 10,791 ka slots, naapay 689,209 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000. 49 na ka-challenges ang atong nadawat. Nya ang atong Christ Transforming Union with Mama Mary or CTUMM para atong itiwas og tukod sa 12 ka balay, karon napuo na lang kay nakahuman man tag duha last week, napuo na lang ka balay. Praise the Lord, namaligya tag 7,000 ka slots as of yesterday, nakahali na tag 7,006 ka slots. So ni sobra og 6, hurot na ang atong slots. Pakpak, salamat kaayo. Mahuman na gid ning 12 ka balay. Nya naa pa tay 61 slot challenge ani nga tag 6,134 sad ka challenges ang atong nadawat. Nya ang nang-apply natog paayog balay, mga duol-duol 200, nya 61 ra ang atong himuon. So pila pa may wa mahimo eh? Pila ka buok? 200 minus 61. Naay mga 139. So di na lang ko mamaligyag slot, at least mahuman ana akong 61, equivalent to my age. Pero ganahan pa mo nga maka tukod-tukod pa tag, excuse, additional, pwede ra sad mo mopada gyapon. Nya inyo lang ingnon, "Father, para ni sa CTUMM," kay mao naman ni ang kaning CTUMM nga slots nato, mao na ni ang atong title kung maghimo tag mga balay. Pero karong tuiga sad puhon og makaabot pa ko sa akong 62nd birthday, basin og maghimo gyapon tag ingon ani nga kalihukan, di ba? Pero di na lang ta mo siguro unsa maroy atong fokusan. Hutdo na natog palit ang usa na lang ni ka slot, ang grace. Sus, kanindot ka no nga dili ko makatabok pangadto sa Compostela ig August 5. Din ako magpasan aning ni ang 70 million. Oh, kanindot ka ha. Sayon ra gyud kay na kamong tanan nga naminaw karon nako, huna-hunaan na lang daan nga giagda mos Ginoo nga mubunga, mupaambit sa inyong bunga. Og naa kay 100 pesos, palit dayog slot. Nya unsaon pagpalit og slot? Hala, ipadala aning atong official information. Tanawan nig mayo ha, atong bank accounts, mao ni atong bank accounts, or anhi ba sa atong GCash, except lang sa akong GCash kay napuno na, or ikwarta padala. Dali ra kayo nas tanan, 100 pesos lang. Pero maka apil mo sa challenge nga 70, katong tag 7,000 or more than that, di mas maayo kay ang bunga nga gihisgutan ni Kristo dili man usara, kung dili naay kunoy katluan, naay kanuman, naasay gatusan, 30, 60 or 100, to tell us, aron ta sultihan nga wa di ay limit ang atong pagpaambit. Why limit? Mao na nga kanindot inyo na ning paspasan og palit kay ang ato sa dinhing giutangan nga atong mga contractors, mga almost 20 million man atong giutang pa sa atong contractors. Unya ang ato sad nga katong balay diha ni cafe og nilang kuan Brad Titing, ato man tong nabayran pero inutang gyapon nato. So in short, wa pa gid ta kabayad atong balaya nga worth 50 million. Pero dako dako na ta, murag mga 15 million na ang atong na partial nila aron maka move on sad sila sa ilang gibalhinan, pero inutang pud to nato. Unya gasige na sad ta og expect nga mubayad na sad ta karon. Mao na nga kuan gini kanang murag duwa-duwa ra ba, pero hutdo na nigpalit ang 70 million nga or kining 700,000 nga slots, kana murag malimpyo na ta. Bitaw, mga igsuon, unsa may mahimong premyo nato kung mahimo tang mabungahon? Unsa man? Matod pa diri sa tubag nato sa Salmo, gihatagan sila sa Ginoo og pan gikan sa langit. Si Moises mao gyud sentro. Niadtong nagpanaw nga mga Israelita. Ug unsa may gibuhat ni Moises? Iyang gihatag ang tanan niyang kaugalingon para sa Ginoo og sa Israelita nga iyang kaigsuonan. Ang kabuutan, ang pagkamanggihatagon ni Moises maoy gibasihan sa Ginoo nga gihatagan silag pan gikan sa langit, nakabenepisyo sa uban pang mga katawhan. Millions of people, ang people of Israel, nakabenepisyo sa pagkamanggihatagon ni Moises. Kita sa dinhi, niabot man ta Katoliko, mga billions naman ta karon ana, o mga 1.5 billion man tang nagtuo ni Kristo, mga labi na mga Katoliko. Bunga sad ta sa pagkamanggihatagon sa mga santos sugod sa mga apostoles, ni Mama Mary, labi na sa mga martyrs, sa Mang Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, kamanggihatagon ni San Vicente Ferrer. Mga bunga ta mo nang nakapahimos ta aning daghan og nindot nga mga butang. Kining nahitabo dinhi sa atong parokya, kining atong natampo ngadto sa Kapilinya og sa atong Archdiocesan projects og sa more than 20 ka mga parokya sa tibuok Pilipinas nga atong napaambitan og tabang sa ilang mga projects. Bunga ni nakatagamtam sila niini, bunga ni sa mga taong nagsakripisyo sa pagkamanggihatagon nganhi sa simbahan. Katapusang lingi sa imong tupad, ingna ba, ingna sugod ugma paambitan tika sa akong bunga. Ingna sugod ugma pabungahan tika. Ano, muna kamo mga asawa, kada adlaw paambiti ang inyong bana sa inyong mga bunga, sa inyong gugma, sakripisyo, pag-alagad. Ihatag na sama ni Moises ba ang inyong mga kamusang mga bana, ihatag pod ang inyong mga maayong bunga ngadto sa inyong asawa, dili nang kusmod-kusmod, singhag, kanang mga gugma, pagka maalagaron, pagka caring ana, ihatag na. Awa, maunay pilo-piloon sa Ginoo, himuon na niyang 30, 60 og 100 times. Og mao na ang makapahimo natong mauswagon. Sa ato rong mga politicians, sa labi nas mga elected, naabay mga manggihatago nila na atong iampo, kay so far ang ato rong namatikdan sa atong bag-ong gobernador og sa dinhi sa Cebu og ang atong bag-ong mga elected nga mga mayors, apil na dinhi gyud sa ato sa Liloan, mga nagpakita gid sila nga mga manggihatagon. Sa ako sang syudad sa Sugbo, Cebu City, mayor, manggihatagon gyapon sila og mangging hunahunaon ang ila na karong gipanglantaw nga mga projects para sa kaayuhan. Pero nakita pod nato niining nagpadayong siging uwan, porting baha. Murag makaingon sa ta in general sa Pilipinas, labi na dito sa Luzon, Central Luzon, nga mo'y naigo-igo ato mga bagyo, pertig yung baha, baha gyud maayo. Amo na nga mga tao nakapangita, hain naman tong gipromise sa atong presidente nga na wa man to gipromise, gi report nga 5,500 ka flood controls, nga purti man gyung baha karon. Hain ka to, no? Wa mo mangita ato. Way sa tingaling atong musuna naman sa nirong atong presidente, mo State of the Nation Address man ni siya karong buwana unta, pero mura man tog na postpone ba kato, tinuod ba to, kay tungod kuno sa grabing baha, i-postpone na lang. Hasta ang SONA na anod sa baha. Akaingon ko ba na ingon, i-postpone kay grabe kaayo ang kaning epekto kuno sa kaning baha. Nako, karon nakaamgo na gid ning atong presidente nga hastang iyang SONA na anod na sa baha. Mao na iampo nato nga kaning ato bang mga elected officials manggihatagon unta, dili magsigig manipulate hinuon sa ilang gahom. Karon ay nana sa ilaing isyu na ay congresswoman nga representative sa usa ka partido, murag na drama-drama. Ikaupat na niyang terms karos paglingkod sa Congress. Di ba ang maximum sa Congress three terms raman? Pero tungod kay party list siya nabilong, murag dunay gamay manipulation dito sa party list nga nahitabo mulingkod lang yapon siya karong 20th Congress, pero ikaupat na na niyang term diha sa Congress. Nya motugot ra sad ang Comelec. Nya niya hinuoy wala pa kaabot og three terms, elected pa gyud, gidisqualify. Maka di ta kasabot. Naay elected nga wa pa sa gyud makaabot og three terms, gidisqualify. Nya niya say napil this election, gi palingkod. Niya say sobra na three terms, palingkoron. Mao na kining mga klasihas mga officials nato sa gobyerno, mao ni sila ang mga kahoy nga dili mabungahon, may kay ni silang putlon og dauban. Ato ni silang putlon, labi na panahon nas eleksyon sunod, pamutlon tanan ni sila. Ato na ning timan-an. Kay ngano man, way kapuslanan, nag-usik lang sa yuta, nag-usik lang sa atong buhis, nag-usik lang sa mga opportunities nga gihatag sa Ginoo nato. Kanang mga leaders sama ni Moises, sama sa mga santos, mao nay atong pangitaon. Dili tingali perfect, pero at least manggihatagon.